Usa ka magtutudlo sa pampublikong eskwelahan na sikop atol sa Buybust operation sa mga sakop sa Minglanilla Police Station. Kini ang gitutukan ni Chona Carrion. Gamit ang 500 pesos nga Buybust money, positibong napalitan o gidiling drogas si Neller Tagpuno Jr. alias Sir Nel. Diha sa iyang gipuy-an sa Villa Selena, Barangay Lipata, Lungsod sa Minglanilla sa miaging weekend. Nakadawat og impormasyon ang kapulisan gikan sa mga silingan sa Nadakpan sa illegal niini nga kalihukan. Milanat og duha ka buwan ang surveillance nga gipahigayon sa kapulisan batok sa Magtutudlo. Kay daghan naman gud mi madawat og mga report nga gikan sa or information nga gikan sa mga silingan nga naa kuno na maligya diha unya nag-angga og Sernel in which kuno mapananamo nga Maestro may buo nga mga silingan kay ultimo tungang gabi kadlaw mo baligya siya gyapon. Nasakmit sa posisyon ni Tagpuno ang pinakiting shabu nga gibada-ba ng mobalor kapin sa 15,000 ka pesos. Nagdumili pagluwat og pamahayag si Tagpuno sa dihang kuhaan unta siya sa iyang reaksyon. Apan matod ni Helbuela nga miangkon kanila ang magtutudlo nga namaligya siya og ginadiling drogas. Gumikan kay kanunay madilatar ang ilang sweldo. Kay mao lagi gikuan mo giingon niya nga mo is kuwang ang income niya sa pagtudlo sa iya mga sa sweldo niya in which madili daw kuno. Tuig 2006 nagsugod og tudlo si Tagpuno. Nagtudlo siya sa grade 5 class sa usa ka pampublikong tunghaan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mag-atubang siya og kasong illegal nga pagpamaligya og paghupot og gidiling drogas nga usa ka non-bailable offense. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.